Meghan Trainor gidayeg ang song cover ni Inigo Pascual. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Promente. Teenage actor Inigo Pascual mipadayag sa iyang kalipay human siya gidayeg ni international singer Meghan Trainor sa social media app nga Instagram. Nagsugod ang panagtaga dihang miuna si Inigo og post og usa ka cover o bersyon niya sa kanta ni Meghan Trainor nga "Like I'm Gonna Lose You" kauban si John Legend sa iyang Instagram account. Sa maong video clip nga gibana-bana ang 15 seconds ang hitason, madungog ang batang aktor nga nikanta dungan gitara sa chorus sa maong kanta. Matod pa niya sa caption nga na LSS o Last Song Syndrome siya niini pila na kaadlaw. Human sa pila ka post gikan sa aktor, gipost dayon niya ang hulagway sa screen caption sa Instagram account sa international singer. Makita nga gi-repost daw ni Meghan ang iyang cover ug makita pa sa caption niini nga gidayeg pa siya og maayo. Ana sa caption ni Meghan nga daw so talented si Inigo ug love pud niya ang pagka-cover sa aktor sa iyang kanta. Samtang sa bahin ni Inigo, niingon siya nga love gyud niya si Meghan Trainor ug nag-hyperventilate daw siya sa maong pag-repost. Pipila sa mga nisikat na kanta ni Meghan Trainor mao ang "All That Days" ug "Lips Are Movin'", samtang si Inigo inilang sige na og post og mga cover sa iyang Instagram account. Crystal Corvente, along sa Showbiz Chika.